I gave you my heart. Ano kitahay na siya maglakaw? Na magdagan-dagan man og luksuhan ng kutay. Magbugto na usab, bugtong kong kinabuhi mo, ha? Gara din ka, gara ka. Dapat yun siya ko. Mauray makamatay na ako ng piste. Maayo pag maoy patyo na ako na siya. Basta pagdali lang. Pustusan ta kadali. Bakit tigbason ta kadayon? Gara ka galing hinoong diha ron, ha? Unsa na pag mabugto ang halayan? Bugto kong kinabuhi. Halang kayo na lang ba? Ano kayo ay? Unsa wak? Alam kayo. A few moments later. Bahala sa nagwa ko sudan. Bahala magkaong ko ginamos perme. Anak, tagsa naman lang inong ita makatinaw. Aw. Paminaw na ako sa ako wait mga 2 kilos. Wala ako laway-laway. Nya la. Isa pa may maingon. Bahala na di ka mapremihan ani eh. Di ka lang kininto silang. Minit lang kong mais. Okay. So walay na daog. Kanila gikan kang Glenn Dompales Lagura. Hello Lola Winding, magpatambag unta ko pero dili about sa gugma. Magpatambag ko kung unsay akong angay buhaton aron manambok. Kusog man unta ko mukaon pero niwang man kaayo ko mao niya akong suliran palihog tambagi ko. I love you Lola. Ikaw kay kusog man kamo kaon ka ha, nga di man kamo tambok. Pagpurga kay bitok siguro ang nga balibo. Bitok sana, balibuon na na. Magpurga ka inigawas ana na mabalibuon na green na ang color. Kana pagpurga kay nga di man kamo tambok. Ug dili pa siya ka magpurga, pag vitamin isa, ug di pa siya kamo tambok mag vitamin, bitok na na purga ha.